mga higala sa katapusang sumpay ning atong sugilanon. Ikaw, ako, ikaw. Sige, bye-bye. Salamat. Wala sa turon si Mix amo. Diha ra day ka? Oh, ay! Unsa man ka, uy? Mangalit man ka. Ay, kuyawan lang ko da. Diha day ka spikas bay? Oh, nga naman. Kaniha ra paabot nimo. Nabala ka na ka imong mama. Pagi ako, kay musod ako sa amo. Nagusa day ka na spikas. Di pa ulit sa unta ka. Para di mahingawa ang mga tao nimo. Oh, nasuko ka? Waoy. Sige, arin ako. Suko-suko pa. Unsa kay yang lapot kung manumbay pa ko? Yabag. Be, ikaw la? Opa. Diha na day ka spikas. Diha di siya spikas. Wag yun. Pahibao din hinga. Diha di siya. Nabala ka nagmayo si Mix. Paso na gani unta ka na mo sa trabahoan. Gani na lamig paabot nimo. Nabala ka na ka imong mama. Uy, pag-ilis na dito kay andamo na nakong atong panihapon. Ting panihapon naman sad. Kamo na lang panihapon, mapa. Busog pa man kugod. Dagan ko gikaon sa ilang sangay. Hala, kita lang Luisa. Ganihal sa puy. Gutom po Sige. Nabalaka siya na ako. Ngano mapalaka man siya? Unsa? Ako siyang mama? Baka kun yun. Si mama ko din napalaka. Pero siya rati ay. Pero ngano mapalaka man sad siya? Unsa may iyang labot kung maglangan-langan ko? Di naman ko bata pareha sa una. Nagunsa day ka na spikas. Ni Pauli sa unta ka para di mahingawa ang mga tao nimo. Kung inigsuon nga kabalaka iyang gipati, wa ko magkinahanglan. Saan na bala? Nasabdan ra pa. Kung gigutom ka, naray pagkaon, ha? Di na ko mukaon, ma. Sige. Imo nang gisultihan, Luisa. Akong sultian ron. Ay, tuod di Ivy. Maong dirito si Megs ganina. Kay may toyo siya nimo. Unsa naman sad? Tayo para good. Anong init man ang imong o? Unsa man na iyang toyo? Holiday man ugma. Magpakoyog siya nimo. Nganong ako manggihapon? Minyuuno na ko na siya. Iyang tapang sa uno niya pakuyugon? Unsa man, iya ko ipabugno? Paminaw. Hindi ko Doon ako ilakaw, ugma. Ano to? Mura magdulit tingog kamisaka. Kana ba si Mix pa ba? Dili na siya angay magpakuyog na ko. Minyuuno na ko na siya. Di pa man siya minyuunon, kay wak pa na siya mga sawa. Nagplano pa lang siyang magbinyo. Parehas ra na. Doon na siya giplanuhang pakaslan. Unsa may bation sa babae, be? Kung makakita na mo nga magkuyog-kuyog, me. Unsa may ikasulti sa mga tao? Vi, dili na maguna laing tao si Mig. Basta kay dili ko mukuyog niya, ma. Pasensya na, gyud. Pasensya na lang. Ay, kinuo ko. Nasukop naman hinuon to. Istoryahan na lang nato klaro si Meg Sukma. Kana kun okay rin mo, Ma'am Sangay. Okay kaayo, uy. Actually, nalipay kaayo ko ining imong pag-invite nako. Sige, mag-ilisos ako, ha? Unya, apitonti ka? Sige. Mamila, kanungog ko ba nga manglakaw mo ni Vi? Manuroy ko no, me. Ganahan lang siya nga ako siyang kuyugan. Kuyog ko, Mamila. Ayaw na lang, good. Ay, kuyog lang ko, Mamila, oy. Di lagi ko magsamok-samok ninyo. Mamila, na-make sure ko, ha.
Sige. Pero ayaw lang kaayo palayo, ha? Okay. Kamera na itong gigunita ni Justin? Oo. Nindot, no? Nipis kaayo. Oo. Ay, pinadama na siyang papagikan sa gawas. Uy, wa pa man di ay ing-ana nga cellphone rong panahon na. Murag kadto pa mang may mga antena ang sikatron o katong pilo-pilo. Ma'am Sangay? Naginuktok lagi ka. Mamila! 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 Justin! O, unsay? Oh! Hulong! Yes! Nasave na Mamila! Yes! Ay, Ginoo ko, ni mong bataa ka. Unsa man di ay to? Nganong gigukod man ta atong tao? Nagpasalba ra ba? Pulis di ay to. O, sa man din nahitabo? Nga na di ay? Nga namang duha? Ay, Ginoo ko, Justin. Si V. Kibiyaan lang nato si V. Ang, ikaw naman akong gibira. Time para sa good. O, sa mga tayo nahitabo? Nga nagkalit mo dito nga din eh. Ay, dito manggod mi sa simbahan. Pero dito mi nag-standby sa may groto kay doon na pa may gikasal. Ang sunod man unta nga misa ang among tambungan. Unya kay kining bataa. Nilakaw man kay mamicture ko no siya. Pagkataod-taod kay nagdagan na siya paingon namo. Unya may nagukod nga lalaki nga nagpasalba. Iya kong gibira og mauning ni anami. Naramang ko ato sa putahan. Unya, akong gipicture ng kasal. Akong gipa-zoom ang kamera kay layo raman ko. Naadi siya sa akong likod. Iya untang kuhaon akong cellphone. Ingon siya. Unsa na? Moto ni dagan ko kay nahadlok man ko. Maya na lang gani kay abti kayo ka nga nakaklik sa safety button. Ako magina-ready kanunay, ma. Ay, salamat. Pero si V, naunsa magkato si V. Tingalig siya ang gidakop. What? Mamang, before ka mag-panic, hinumdumi na ni atas present ha. Ni ako sa present time. O niya si V og ikaw o Sarah. So ayugod ka worry sa past. Ayaw na nagod ka worry. Oo niya. Ang imong amahan, tuaman dito. Unsaon man to. Huwag ka na to si Dadilo, Mamila. Oo. Mo-function man ang iyang cellphone dito. Makontak na to siya. Sige. Kontaka dayon. Wa pa man sila mauli. Haid pa man ka to sila. Ay, at nga lang na ako sa gawas. Hapon na raba. Din nilang gustong maghuwat. Naghuwat ka nila? Ay, oo. Nadugay man sila. Hain magkatumanuroy. Nabala ka lang sa Bagis-Luisa, oy. Pero akong giingnan nga, way angay ikabala ka, kaya sila si Vera o ang inyong apo mo iyang kauban. Ay, maogyod. Ang pangutana lang, hain sila manuroy. Nanaw tingali og sine. Basin sab. Huwag yun tayo mahimo ini gawas pagpaap. Oh, maayo ang tatog. Doon na nataan ang cellphone kay katawag-tawag ta. Uy, may kinagiskot ka. May mga cellphone man tong duha. Nalimot sa day ko. Uy, doon na naman yung cellphone. Tawag palihog. Ay, kadiyo ta. Uy, Nainitingo ko. nanawag si Justin. Uy, lahi lagi nagdagway mo cellphone. Wala gini antena. Unya, lapad, ganipis. Hello, Justin. Wa pa lagi mo. Dadilo, nami sa ato karon. Nami sa present time. Ha? Ngano bay? Sige, sulto si apo bay? Kadali, ha? Ngano di ay naamo diha? Hain din sila bay. Lipatso? Oh. Gidaan ko si B sa ospital. Sa? Mo nagisulti si apo? Tuwas na sa ospital? Usa na mo ni V? Wa pa siya musulti nga no.
Tanan lang, Noy. Dali, ato na to. Dali na, Noy. Paibawas na isa, bay. Oo. Ignore ko. Unsa ka din nahitabo? Hello? Hello, Justin? Hello? Naputo lang din niya. Unsa gid kay nahitabo? Nganong tuwa sa ospital si Be? O ganong tuan sila sa 2021 si Vera o Justin? Oh, unsay sulting dadiloni mo? Naputol man. Mang, binhi ka na lang ha. Amo na lang atuon si Papang. Pero... Di naman kayo mo pick anang mga mangga karong alas 5 sa guardhouse. Kana, Mang, kanang tulo ka putos. Kailan mo ka sa anak ni Alex no nga, si John? Alex ba nga barkada ni John? Oo, kaila ko. Siya mo pick up, ana. Gibayaran naman na. Ikaw na rin bahala, ana, ha. Kami ni Justin amo ato ni Papang. O sige kay nahitabo. Nganong tuwa sa ospital si Be? Nganong tuwa sa among panahon sila si Vera o Justin? Dadilo! Pang! O sa rin nahitabo, Justin? Nganong Di ba uli na si V, Dadilo? Nagkita mo? tuwa si Be sa ospital? O sige din nahitabo ninyo? Miguel! Atumaga ko, Miguel! Patumaga yung asawa o apo na ko! Ginoo ko. Oh my God! Ang bligay di puntahan! Atumaga ko! Able! Able, puntahan ko na gusto ko po ko eh! Able! Justin, mamahawa na daw yung tadinhi. Dali! Pagdali mo! Able! Thank you, Lord. Kasi ba't gid me? Si mamang nimo, wa lagi. 5 o'clock naman, ma. Na to silong si Mamila. Ngano di alas 5 na. Nagunsa di siya sa silong. Amo gikuha si Dadilo, Mamila. Amo siyang gisave. Gisave? Unsay? Nasuko pag-ayo si Papa Pancho. Na ospital si B. O sagde na hitabo ninyo. Nganong na ospital si B. O nganong kalit kayo inyong pagbalik din he. Miguel! Ablihili puntahan, ha? Ablihili! Ha! Abli! Gobolo ni nato noy. Ilan mo tubag. Ay, bagay ko po. Bitaw, gubol na ito rin. Bebe, guputre! Hey, Miguel! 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 La. May tao na eh. Ginoo ko. Gipusil mo? Nego ka si B? Wa mi po sila. Kinira si Justin ang gigukod. Gisalbahan. Ang sige silbahan, Mamila. Kada bang mupusil dito sa ibabaw, aron pagwarn sa gigukod nga mohonong. Pero ang nahitabo, nilikay mo o may balik din eh. Ang, ilan mong kuha na akong cellphone. Ang pangutana, unsa di ay nahitabo ni V. Nganong nadaman siya sa ospital. Ginoo ko. Pang, sa dili pa mo worry pag-ayo, pahinumduman ta mo ha. Iniana mo sa present, kamong duha. Ikaw, Mang. Ikaw, Pang. Bisan o sa pa'y nahitabo sa past is past. Ang importante nga karon, kamong duha, safe. Way tao sa ila. Wa. Among yung gisuhin ang tibok bay. Among gisuhod ang mga kwarto. Tanang pwede kataguan, among gitanaw. Pero wa gitao. Pero naarang ilang mga gamit. Naarag yun. Huwag yung sinyalis nga namahawa o uso pa. Tagan pagani og suod ang ilang ref. Sa ato pa, mamalik pa to sila. Tingali. Huwag ni atong bantayan. Huwag ni voluntaryo na sa ang mga standby nga bantayan ginila karong gabi kay tingalig tungang gabi o kadlawon pa sila mamauli. Nganong miikyas man sila, Pancho. Yun sa man may gilikayan sila. Mga dautang tao kaha sila. Ambot.
Pero ang among katingadaan pag-ayo, usa ka tumurag kilat nga hayag silang suod, diyang nanuktok ni. Ha? Murag kilat nga kahayag? Murag gisulti atong pulis nang. Noy, may mura kunog kilat nga misuyop sa edaran ug sa batanon. Ug dayon, wala sila makita. Sila to si Vera o Justin. Sila man ka ang kauban ni V, pero hain man di ay sila. Sa ato pa, mao to hinungdan nga nawad-an og panimuot si Be. Si Vera gid ang makatubag sa mga pangutana kung maulian na ni siya. Kalit mo namarog ako balibo eh. Ngano man, Pancho? Unsa dito sila si Vera? Unsa bay unsa? Tahugod. Pero hain ba sila? Ug kung tuhuan na to ang gisulti sa pulis nga migukod kang Justin, si Justin migukod to kay wa may laing kauban si B. Mura sila gisuyop sa murag kilat nga kahayag ug dayon nawagtang. Nahitabo pa gid adlong dako. Dito sila mga ordinaryong tao kung mao kana. Salamat sa Ginoo. Nabalik na kita sa bahay. Pero di pa gid siya mosulti lang. Sige lang. Maulian na lagi ni si V. Maluoy rin niya ang Ginoo. Meg, salamat kaayo ha. Salamat sa imong pag-abag namo sa pagbantay niya sa ospital. Uway siya pa yan ang. Akong buhaton ang tanan para ni B. Oh, Pancho, unsay balita? Wagi ko sa nila nga mipauli. Oh, Katingalahan kay no? Kapinagod sa saksimana. Kunya, wag yung may pauli nila. Ni pasalig noon ang mga standby nga, padayon yun nga magbantay. ay kuing na nga, biyaan lang nila sa ingon anak kasayo ng ilang mga gamit. Nga, mahalon ra ba kaayo ng ilang gamit? Migs, Noy? kuyugi ko. Sudro na itong balik ang ilang bahay. Tanawa na good. Napas na daghang pundo nga mga dilata. O puno ang ilang bugasan. Wa pa na ilabot sa ilang ref nga puno sa ba. Nagpasabot nga wa sila plano nga mupahawa din eh. Bitaw no, no? Pero, nga nung mas lang magpakita? Unsam sa ilang gilikayan nga igor bantang mangutana unsa nahitabo kang bi. Sa tinuod ng Migs, wa ko may bawo nga no. Pero sa sinugdanan pa lang, murag lahi gyud akong tan-aw ato nila. Ako sabay. Oh, Ano ka? unsa nang naa sa ibabaw sa lamisita noy? ID? Oh, ID ni Miguel. Office of the Senior Citizens Affairs. Oh, kinuo ko. Ano ka, Migs? Naunsa ka? Naunsa man ka, Migs? Nagluspad ka bagod. O kalit mong nabuhian ang ID. Basaha ang ID noy. Miguel Villarin. Saan nga ibitaw? Parehas mo nga ang apelido? Tanawa ang birthday noy. Parehas yung birthday. Parehas tanan. Uy, pero ka nang parehas pa mong birthday at tiguang naman siya. Tanawa ang date of issue ng ID noy. Jesus, marisip ginoo ko. February 10, 2019. Oh, noy. Huwag ang pirma. Ako maging ang pirma, noy. Oh. Noy, mura man ko kakuya po, noy. Mes, tarong-tarong, ha? Ayaw tulog kuyap-kuyap kay di ko kadaog ni mo. Jesus man Joseph, Ginoo ko Santa Maria. Tinuod ni Pancho. O tana kapag yun nga, naan magida, o tanawa-tanawa, o. Hastang pirma ni Migs, o naa. Ginoo ko. Pura magdikalit og dako ang akong oo, Pancho. Huwag ko makasabot sa akong gibati. Mura giinat ang akong dunggan. O karoon lang ko makunahon na, Luisa. Sa unsa man. Nahinumdum ka nga maingon ko nga murag may kamayong sila si Vera o Miguel.
Ayaw ko, ina nga. Ginoo ko. Santissima. Parehas na ginoon nga sila si Migs ug V ang mura-mura nila og dagway. Ginoo ko! Luisa! Ay, magkabala ka no eh. Nang, wag ko sultihan bisan si mama na ko. Wala ko sultihin. Posible ba din yung tabu, Migs? Mura ba di katuan? Di ko katuan eh. Pero, o saan sabi na ito pag-explain? Labi na kining ID. Wa man gining klasya sa ID karon. O kung ugaling himo-himo lang ni, unsaon sab nang akong pirma. Ako man ginang pirma bisan unsaon. Kung makasulti na lang unta si Faye, tingali tuna si mahatag impormasyon nato nga makatubag basin pa sa atong mga pangutana. Kumusta naman siya? Mukaon naman hinuon. Ay, pero maulagi. Dili gihapon mo tingog. Higo lang mo tutok na ako nga blanco ang pananaw. Murag na trauma ginang bata. Ug nagmahay ko na eh, nang nagmahay ko. Nganong wa na lang kumusulti niya nga siya ang plano na kuminyuan. Ayaw na lang basula ang imong kaugalingon. Hapil baya mini Pancho sa wa mo sulti niya sa tinuod. Ang saon nga excited ba sab ko nga isurpresa gid siya gud. Naibawa ba gud ta may tabo ning ingon ini? Mao gyud. Kano sa mga simuli ano? Mayo untag ayuho na siya sa Ginoo. Kadiyot pa una. Time pa. Ay, unsa man. Kung atong tuhuan ang posibilidad nga kadto sila si Vera ug Miguel, mao ka mo sa mapot. Sigurado na gini ay ka mo gyud ang makadayon. Oh. Mao gyud. Mao gyud, Migs. Unsa? Uy, hala. Pastilan. Tuara gito dito nga kung ID sa senior citizen. Uy, kinahanglang makuha to. Na, maglukat na lang kong bago. Daghan pasabtag kuhaunon dito ang atong mga gamit. Nahila na lang to eh. Kinsabay musulti nila nga ilan na to, ha? Ay da, bahala to sila dito. Ay. Marcia Maricara. Mamila, doon naman sa kuy bagong giad. Sa akong super device. Unsa naman, sad? Ngano di ay pang? Imali kong gitawag. Tabangi ko. Maglukat ko bagong senior citizen ID. Ay, Justine, patanawa ko sa imong giingon. Dili, Mamila. Ako'y pagkita nimo. Dali. Justine, mubalik una ta sa 1996, ha? Ayaw kong balibari. Tanada yun. Ha? Pero Mamila. Shh! Ayaw pagpasabot kay dili mo sukot si Daddy Loni mo. Sige na dayon, mamalik na dito. Sige na. Sige na ba? Dali ra lagi ta. Kuhaon na nato ang ID ni Daddy Loni mo. O may kuhaon po kung pila ka mga gamit. Basta kay kadali ra gyud ta. Dingalig mangluod si Daddy Loni ako. Sa ato pa. Mag-uol ka nga mangluod siya nimo. O nya kung ako'y mangluod nimo, okay ra? Dili okay. Pes, mga tuta karon dayon. Ay, bahala na lang niyo eh. Let's go! Vera! Wala na to sila maabti, pang. Pagkagahi, in town ng imong inahan, Marcia. We're back, Mamila. Pwede ko mong gawas? Uy, ayaw. Dili mahimong may makakita nato. Okay. Tabangin na lang hinuon ko. Tabangin kong pagpangita sa senior citizen ID ni Daddy Loni mo. Okay. Wag yun, Mamila. Wag yun ang ID ni Daddy Lo. Patay, unsaon na ini. Naanag yung tingali nakakuha ato. Tanawa,
Nausab ang pagkahimutang sa mga butang dinhi. Nagkatag na. Nagpasabot nga gihilaptan ni. Tanawa mo, Mila. Nagguba ang butahan. Gayo pero wa matarong. Ay, kung may nakakuha sa identidad ni Loni mo, naabot ka ni sa mga kamot ni Migs. Tingali. Ang sarili mo gisuwat ang Mila. Suwat para nila ni Migs o ni V. Atong ihatag nila? Dili, ako raning gibilin din eh. Unsa man nila pagkabaw nga doon na kay gibilin? Dako ang akong pagtuo. Nga doon ay mag-anhian din eh. Uya na. Murag may nakabantay na nato, Justin. Tana, ato na ta. Unya, ang imong gamit. Ay, nausab na nga akong huna-huna. Huwara ko'y kuhaon, maong tana. Tunasap ko no sila na bantayan nga murag kilat nga kahayag sul sa bay nga nawa sa dayon. Namalik ka sila. Aboto lang ko si Migs. Ako matungin. Patugunan. Ay, tara. Noy! Migs! Hinaan na si Mix. Wa, gitaw, Noy. Migs! Yes, what? Suwat? Tama. To Migs and B. Oh, Basa. adto rin ako basaha sa atubangan ni Vinoy. Di, paminaw ha. Doon ay basahon na suwat si Migs. Paminaw maayo. Basin pag makatabang sa dinig mo. Oh, Nitalaw siya ni mo, Migs. Sige, basahan na. sige, ako na basahon. Dear Migs og V. Nahibaw ko nga dili na maihap ang mga pangutana karon nga naa sa inyong mga hunahuna. Kuwang rasab ning usa ka palit nga papel aron akong ikapasabot ninyo ang tanan. Nibalik ko og si Justin aron unta sa pagkuha sa senior citizen ID card ni Miguel nga iyang nabiyaan. Apan wa na namo kini makita. Hinaot nga inyo kining makita aron usab makabaton kamog ideya kung kinsa gyud mi. Kinuo ko, Santisima. Ipadayo pagbasa, Migs. Tiwasan lang yun. Sa pagkakaron, manginaot lang ko nga maayo lang unta ang inyong kahimtang. Labi ka na, B. Ug akong ibilin ninyo ang tanan namong mga gamit nga nabiyaan sa bahay. Ayaw mo kabalaka bahin sa renta. Kay amo na kanang gibayrandaan sud sa usa ka tuig. Tanang gamit nga inyong makita, inyo na. O ginaot lang nga inyong ampingan. Labi na ang among mga personal nga gamit ni Miguel. Mubalik rami aron pagbisita ninyo. Mutambong mi sa inyo unyang kasal sa 1998. 1998? Kaslun mo ni V sa 1998? V? V, anak! Ginoo ko. Salamat, titigog ka na. Salamat, salamat itaon. B? Bawa niya! Bawa! Migs, tumanan na natin. Balik na rin dito. Ayaw na pagbalik! Hindi rin ako gusto makakita ni mo! B? Mix, sakta lang una, ha? Sige na. Sige. Ari na ako. May gani ka na malik budayon. Imo na sa kong gipakuyawan, bira. Ayaw na lang kong kuyaw-kuyaw diha. Nyahain naman nga kong ID. Mau magkatoy inyong giadto. Wa mang jud na mo makit eh.
Labing siguro, doon na inikuha ato. Mao nga, paglukat na lang uglain. Kung may nakakupot adto, matinga silang makita dito. Bahala na. Ikaw rabitoy gaingon nga ang importante ang karon. Mao nga ayaw na tugon ahunaa. Isipan na lang to nga nawa na. Kalabats ko mo. Kinisuwata. Ni adinhi ang tubag sa among mapangutana. Pero imbis magkasulpad, nakadugang na hinuuni sa kalipog akong gipati. Sila si Miguel ug Vera. Sila yung kami ni B sa umaabot. Posible hagin eh. Tigali, kung may laing mahibaw ini, makaingon yun niya, nayabag ko. Ganalisuan ko sa pangisip. Pero kung saan may pag-explain ang niya sa suwat, o ang ID ni Miguel, kung saan mo ni pag-explain? Unsa man na, punaan pa. Sakto na, ma. Unsa imong gibati, Ron. Unsa may pamati ni mo sa imong lawas. Okay ra ko, ma. Naglagot lang ko. Ngano sige pa man gihapon og paanhi atong tawhana? Si Migs? Dili na tamang hasol niya, ma. V, okay naman gitingali ka. Sultihan na lang di kas tinuod. Wa may laing babae si Migs. Wa siya'y uyab. Ikaw ang iyang gipasabot nga iyang miniyuan. Ha? Unsa ko na binuanga, ma? Ayaw ra ko kog ingnaan na. Nagsulti ko sa tinuod. Be, tawgon to na ko sa papa ni mo. Hain na ba to? Hinaya ha, hinaya. Hinaya lang iyo ha. Unsa ron, ma? Uy, Pasabot. gipanghakot na di ay ni papa ni mong mga butang nila ni Vera tinis ato. Ma, sila si Justin ug Sangay. Gilamoy sa kilat. Dili pa kaayo siya klaro ikasulti. Grabe gid ang kalisa nga iyang gipati sa iyang nakita nila ni Vera ug Justin. Pero nang, kato iyang giingon nga kilat. Mao tingali to ang mudahan ni Vera, gikan silang panahon nga nistong panahon, di ba? May mga nabasa na ko bahin anang time travel. Pero wa pa man gyud na mapamatud nga tinuod. Naapa man sa mga libro o sa mga pelikula. Pero katong suwat, o katong ID ni Miguel, dili pa to igo nga ebidensya. Ambot ang. Kinsa may angay na itong konsultahon bahin, anak Migs. Nang para nako, mas maayo nga ato lang ng itago. Ato na lang ng sikreto. Ha? Mahasol magintag maayo kun ato pining ipaabot sa laing tao. O kinsa may otorisado bahin ini mga butanga. O tingkayon man gini. Nya, maor ba yan atong gihuptan? Mapasanginlan pata nga nagtumo-tumo lang. Mausab. Ug dali na kaayong mo hukom ang mga tao. Maugila nang. Para nako. Mas mukonsentrate na lang ko ni Be. Kana ko ninyong itugot. Migs, imo na napamatud-an ang imong pagkatao na mo. Mao nga, among ihatag nimo ang among suporta. Tungod kinahibaw, nga imong yung ampingan ang among anak. Salamat nang. Daghan kay salamat. Maunay among sabutan ni Migs nga dili lang sa isgutan bahin la ni Vera o sa iyang pamilya. Kay mosamot ang iyang kalipog. Husto si Migs, o ang angay na lang tingaling muhato nato. Mao ang pagpaningkamot nga maulian agin siya, o mubalik na siya sa normal.
Naa si Migs. Oh, Anak, panahon na tingali nga mag-istorya mo. Luisa! Pwede ra? Ayaw ka balaka. Adto ra mis papa ni mos kusina. Malantaw ra mo na mo. Luisa! Oh! Padayon na si Migs! niingon ko padayon nun si ama? Niingon ko? Oh, V. Dili ko makiksulti niya. Be, yun ay tuyo si Migs di mo. Hi. Kumusta? Wa ko'y panahon nga makiksulti ni mo. Nak, Be, Kung kinahanglang muluhod ko, akong buhaton. ay pagluluhod niya, Migs, uy. Saan mo yung pagkabutanga, uy? V. Sakto na mus pangidaron ha. Dili ka na bata. Nagtinarong na pag-ani. Tarong nga pag-atubang. Panso, dali na. Biyaan na nato sila. O sige. Sundon ako ang gisulti ni mama. Tungod kay nagtinarong kag anhi, tarongon ti kag atubang. Palingkuran na si Migs, be. Nakadungog kas gisulting papa? Salamat. Oh. Isulti na sa imong tuyo aron mahumantag dali. Unsa di akong saan mo? Ambot lang. Wa ko kay bawgon sa imong saan ako. Tingali, nga akong sa... Nawaday ko musultin mo sinuod nga... Nga in love ko ni mo. Di ka mo to ko? Ambot lang. Wa ko may bawg mo tuo ba ko o dili. Di masabtan ang akong mga lihok, be. Di masabtan ang akong mga sinultihan. Ang akong mga tinanawan. Ang ako nasabtan, Mix. Nga imong giduwa-duwaan ang akong pagbati. Oh. Kamo man ko mga lalaki, no? Sayo na kayo mong muduwa-duwa sa feelings sa mga babae. O kami sa mga babae, muramig mga buang nga magpadasa dayon. Maunang dali ra kayo ming masakitan. Pero wati ka duwa-duwa eh. Wa? Unsa man tayo mong gibuhat nga nagpatuo kami ni unon ka? Imo pa silang gikonsabo sila sa mama o papa? Nga nagpauto-uto sad nimo? Wa ka maguna-unag unsay akong gibati, Mix. Tuod ka nagplano ming isurpresa ka. Unya! Unsa may nahitabo, ha? Sa ilo ako. Na nagkapasakit na iko nimo. Sorry. Sorry? Sayo na ragid litukon, ana, uy. Dali ragid kay nalitukon. Mubo ra kaayo. Kung kinahanglang balik-baliko na nako kada adlaw, ako nang buhaton. Hangtod magkapasaylo ka nako. Pero, bisan ingon anang imong ipakita na ko ron. Okay lang. Lipay na kay ko. Ang importante nga imo kong giatubang. Adto pa salamat nila ni mama o papa. Kay sila mo'y nagpugos na ko nga atubangon ka. Ano to, be? Imo magipusnak ang pultahan. Ingon dito si Mix Mae. Pa, salamat ko no ninyo nga inyo kong gipugos pag atubang niya. Be, wala ko makauyon ang imong ipakitang taras, ha? Pasensya na pa. Ano ba sa kulong paik-ik mangyuguro ka? May pagbati mo sa kanya. Pancho, igo na na. Sa di ka bangkon? Isakitan ko ka. Ha? Sakitan bago niya ikag wa pagay pagbati. Hmm? Pancho, unsa ba? Sagbit, oy. Kalain sa natong imong gisulti, oy. Mura magdili ni mo anak imong gisultihan. Naglagot lang ko. Mura maghapog bata nga. Sakto mo to sa edad. Sakita sa badulti ng papa, uy. Mura magdili ko niya, anak. Mas nisimpatiya siyang Mix tungod kay ingon anak gid silang mga lalaki. Press, tagaan ta mo leksyon.
Ako ipakita ninyo nga bisag nakagusto pa kog dako ni Mix. Wa na magpasabot nga nahangol ko niya. Hasuloy. Nasuko naman unsya na ako. Saan ka tinuod sa gisulti ni Bira siyang suwat nga kaslon mi siya 1998. Ay noon. Layo-layo man sa to. Doon pa katuig gikan karon. Taasap na isa kulatason sa. Doon pa magkatuig. Oh, tayo pa. Saka kung ako ning ipakita niya ang ID ni Miguel ug ang suwat ni Bira. Ug ako pag yung iapil katong yawi nga iyang gipatipigan ako nga may pangan nga Bira 2021. Mausab ka iyang pagtagad nako. Mawa na ka iyang kasuko nako. Mura mo ko nibalik sa first day of work. Nabaguhan ko. Pero, maayo na lang gani. Mga understanding ra ang akong mga office mates. Oh, si Mix. Wa siya makakita na ako. Ato ko sa pikas, Agi. Ay, salamat. Nakalikay ko niya. Langaon kag pinaabot na ako, Miguela ka. Magtaksi na lang ko pa uli. Taxi! Diyos ko. Kung tinuod ang tuwa sa suwat ni Bira, nga kaslon mi ni B sa 1998. Anong iyab kong ipantos ug ingon ini? Sa kadaghan akong uyab nga naagian, wa pa ko maglisod. Ang uban gani, babae pa'y manguyab. Ingon anak ko din, ha, Lord? Basta imong gitagana, muagi ko kalisod. Klaro kayo. Nagkakita siya na ako, ug dilikay. Kinangutan ako siyang kauban kung nito nga ba siya, nito nga man ko no. Sige na lang, Lord. Di na lang ko reklamo. Siya magyug kahi mo gitagana para na ako. Ako lang yun ang tusan. Gabi na. Muanhi mang gito ba? Pero bahala siya. Dili ko matubang niya. Bahalag masuko sila sa papa. Sila'y atubang. Wala mo gawas, kaya narangkan ako. Wa pa day ka manrangka, panrangka na, oy! Unsa na rong orasa? Wa siya mo anhi. Maayo hinuon. Naglago tingali to. Nga nasibatan ako. Pres, mas maayo nga mutagam na siya. Oh my God! Oh my God! Ano di ka? Doon ni chat na ako, Justin. Mapalit ko na siya 50 kilos nga mangga. Ha? Wow! Nice! Og dili lang usa mo palit ako 50 kilos na. Tulo sila ka buok. O yang uban, tag 10 kilos. Doon na si uban nga tag 5 kilos. Pinakadaghang order tag 2 kilos. So, unsaan to magpalit ma? O sa katrang katong dalon from the past? Unya ma, unsa man ta ngayon mangumpra? Sa 1996? Ayo, oy. Ato ta sa 1981 kay mas barato to. Mahal na gamay ang 1996. Sa 60s na lang ta mambalit ma. Grabe, sad ka. Lagi! Wati kwarta ng panahunan ako eh. Murag pwede man ang barter ana nga time ma. Barter? Oo. Bitaw no? Good idea. Pero, di lang siguro na ko eh. Sa 1981 lang kita kay murag masuhito na ta atong panahon na. Pero, month of January lang kita as usual. Kanang wa pa ginakaila na to ba? Okay, no problem. Oh. Ubalik lang ko si gawas na eh. Ikaw na sa tingali ng panahon na nga mawa ng kalagot tibin ako. Oh, ikaw. Mas maayos sa tingali. Rosa, matibang-timbang yun mo. Siya ba yun ang babae nga imong pangandoy nga ikaw pa sa tibok mo kinabuhi?
Wadam ko'y duda, anak, nay. Si B lang ang taga ko panahon. Mas nagkinanglan siya, anak. Nya, musamang ka larga. Oh, uy, kinsa may mo larga. Uy, Migs, ikay mo larga. Larga lang una ko siya balik. Uy, Ako lang unang tagaag panahon si Binang, kay musamot niya siya palayo kon magsikog pa doon niya. Mas may nang magpalayo ko. Basin pag mingawon siya nako. Mausap. Sige, ayo-ayo na lang unya. Sunod si Manap kumularga pa doong Manila nang. Dayon, lahos na sa gawas. Sige, ayo-ayo, Migs. Tod, ako na yung ibili ninyo. May sod ini kahon. Pablihi lang niya na ni B. Gahapon na niya gibili na mo. Ihatag man unta na nako ni mo gabi, pero murag gisapot ka man. Maong karon na lang. Gikapoy ra ko gabi, maoy. Daghan man kog trabahoon sa opisina. Ay, sige na. Manaog sa ko kay hito apa ko'y ati manon. Ikaw na'y bahala, ana. Sige, ma. Unsa nasad ka niyang drama ay? Unsa man kay sud ining kahon? Unya na oy. Dili ko interesado kung si sud ana. Supak sa kumbuot ng palayo. Pero, wag ko'y choice pagkakaroon. Mas maayo mo palayo ko. Mas may chance nga mingon siya na ako. Di na wala na ko ipamugos kung kagalingon nga niya. Kaya tingali o niya, manguyab uglain para lang palagot ako. Pero, kani ko kalarga, sakit naman niya akong tugan. Sakitan kay kung malayo niya. Pero bahala na lang. Bahala na lang sakitan ko. Basta malipay lang siya. Nakalarga na di ice Migs, Pancho. Maulang. Karam to si Manaha yung gingon. Wa naman sabi, kasultig balik. Nakalarga na tingali, kay wa naman magpakita. Malipay ka na, be. Kay bulan ka balik si Big sa gawas. Wala yung manghasol mo. Unsa man. Natanaw na to ni mo sa souls kahon nga iyang gibilin. Mular ka na di siya. Pwede na rin ako tanawon ang sisod ining kahon. Suwat? Ay di og ang yawi nga akong gipatipigan niya sa una. Unsa may pasabot ini? Unsa man ang ideya? O unsa man ang sawata? Unsa man ni? Unsa may pasabot ini? Ngano man ni? Kinayawi. Ato ni kinutanan. Sige, ato ni kinutanan. Imong nigihatag na ko. Unya imong pataguan. Unya, ako mo sa nagitipigan. Ato na ni kinutanan. Iya kita nagitipigan. Unya kining ID. O kining suwat. Diyos ko. Mura-mura may kaagi ni Sangay Vera. O unsa man iyang ipanulti sa iyang suwat. Unsay... Huwag ko makasabot ini. Huwag ko makasabot ini. Ano na, Mamila? Pancho, si V! Hoy! Lalo kayo! Usa na hitabo. Mo na sus kahon? Ma, pa, unsa man buti pasabot ini?
Kinsa man dito sila? Ma, pasabtar ako ko ninyo. Pasabta ko ninyo pa. Ang tinuon, naglibog ba yan kay anak? Si Meg, siya ang may ikapasabot ni mo, anak. Pero hain naman siya, ha? Mularga naman ka siya. Maunsa man ni Mama buang nagyukuin eh. Ve, ayaw pa dahil mo gibato na. Kalma lang. Kurog na sa baya ko. Panso siya rago dito. Basig wa pa makalarga si Mix. Pagdali! Noy! Katong taxi nga bagong larga, Noy. Si Mix na kaya to. Paingon to sa airport. Ay, sige na lang. Balik ko sa bahay. Saot naman. Sila gyud. Kung dili sila, di gyud sila. Nakita pa akong taxi kami palayo, pero di na gyud madago ko eh. Na, unsaon taman ni V, wa naman si Migs. Ma, pa, biya ilang una ko ninyo, ha? Gusto ko mag-inusara. Sige, pero kung unsa gani, palangpit lang yun, ha? Oo, ma. Masa timani lang yun, ha? May kasulbaran na rin tanan. Masabtan na ni mo sumabot ka panahon. Tara, Luisa. Ayaw pa na skibati, V. Ayaw pa na. Klaruhan niya. Klaruhan niya tabua. Salamat, ma. Okay na ka. Ma. Posible ka nga sila si Sangay Vera o si Noy Mikel. Mao ka mo ni Mig sa umaabot? Mura man kinig pinuang mano. Murag yun. Kay kunwa patingali na to sila ikahimamat. Unya gipakita rata ni Migs ining ID. Pwede ra nga makaingon ta nga iya ra ng hinimo-himo. Diyos ko. O kining suwat. Kining gipanulti ni Vera dinhi. Tubag na tingali nis atong mga pangutana. Ma, sagpaaragod ko, ma. Unsa? Uy, nanugod taon. Basi kita man ako karon. Sagpaan lang ko. Sultihan ti ka, ha? Nakuyapan in taon ko atong unang higayon nga amo nang nahuna-hunaan ni Papa nimo. Human ipakita ni Migs namo ka ng ID ni Miguel. Sige, ma. Salamat. Matawag sa ko, ma. Basin pag mawa na ni kalabat sa akong uinigpatan ako. Naunsa naman sagka. Mura naman sagka kasi aron. Grabe sad nimo, oy. Mura magyug kasi aron. Ay, wag ka manggod mahimutang. Ay, kumusta naman kaha sila, no? Ngano ka? Nahimuot ra bagyod. Ngano man ka, wa mo ko'y gisulting katawanan. Ginoo ko, nakahilagi ko kinatawa. Ay ngano lagi intaon nga ni katawa man ka. Unsa may katawanan sa kong gisulti? Angang, nagtanaw pa lang ko nimo ganina. Naghunaon ka na sab na itong duha. Nila ni Megs ug Biba. Onya, unsa may katawanan, ana? Ay, nakatawa lang ko. Napag. Hoy! Asagay! Justin! Marikara! Gitawag na sa si Justin. Tingalig mo sibat na sa paingon sa panahon sa kabatanon. Ay, Bera! Bera, oy! Ay, Bera! Pangga, paminaw, pangga!
Mapil ka na magduwa, Dadilong. Ay, ayaw nagpaapila, oy. Kita rin magduwa. Okay ra, Dong Justin. Mutan na ro ko ninyo, kamulay pagduwa. Ay, pahawa lang ko diha. Bantayan ta mo Di ko mo kumpiyansa ninyong apuhan ug apo. Mukalit asan unya mo kawagtang. Ala sige, pagduwa na mo. Okay. Mamila, tira na. Nindot yun mang labang nga washing machine na ang gamiton, no? Di na yun hago. Ma, ako rin niya yung mga hayhay, anak, ha? Tawagan lang ko kung mahuman na ka. Asa man di ay ka. Ato ko sa taas, ma. Di ka mo tan-og salida. Nindot ra ba ang salida rong orasa? Di lang ko maoy. Ay. Luisa. Uy, nganong naa ka gudiha? Mura ka mag-abat. Kuyawan man lang tanimo. Ano wa ka man mo agis at tubangan? Ay, ablihin agad ko. Ay, pastilan. Inisa na yan inatong sira sa likod, ha? Mura naman tag-Bartolina ini. Kadina pa man itong sira. Ay, oo. Ay, isod nagtarong kay akong isirag balik. Ayaw na, kay wala ko kauban. Ha? Kinsa man? Day. Mayong buntag nang. Uy, Miss? Ay, Masifi. Nisa ka. Manaog to balik human akong laba. Ay, tawag dito. Hindi naman pahilot ko ni mo. Wa ka man na yun og larga dong. Sunod buwan pa akong larga nang. Igor akong nipirmag kontrata dito sa Manila. Maong nipauli lang una ko. Mao ba? Sige. Kanang dinhi ka lang ha. Manaka na Miss Pancho. Gikulbaan man ko nang. Basin na niya og iya ko isod sa washing machine. Og iya kong patuyokon. Grabisan. Dili na niya buhaton, uy. Makapasalig ko, anak. Salamat nang, Noy. Sige na, tara, Luisa. Luisa! Ay, babag ka. Gitawag na kong papa ni mo. Ikaw na rin bahala sa mga nilaban, ha? Okay, ma. Ako rin bahala. Naunsa man ko. Kalit man ko gikulpaan. Gikulpaan man ko. Unsam kay ang reaksyon ni kakita na ko. Ay, kulpa agyod. Oh, niya na siya. Ilahan kayong tagaktak sa tsinilas. Lord, ayaw taong ko pasagti. Oh. Hi. Mga artistahon man gid ni akong mga ginikanan, oy. Pasensya na. Sa ato pa. Dili tinuod nga mularga ka? Tinuod man. Pero sunod buwan pa. Pag humana kong pirma o kontrata, nibalik na yung ko din eh. Kapos sa distanbayan sa Manila, good, dako gasto dito. Kumusta na? Ay, praise the Lord. Murag okay naman ka. Di pare sa itong lasa itong kita. Saan ba ako isulti? Murag, wala naman ko isulti. Pasensya na ato higayon na, ha? Okay na, eh. Ang imong gibilin nga kahon ba? Ako nang naablihan. Mau ba? Sa imong tanaw. Tinuod to? Tinuod man to o dili. Ang ako lang na siguro nga, mahal ta kay ka, B. Pasensya na kung dugay kay ko nakasulti ni mo ini. Diagi pagkakayubos na ako. Nagkapasakit pa ko ni mo. Ngawa na ko tuyo, Oh. Mahal taman sa comics. Maumang kani nga gisakitan ko. Maumang kani nga naiubos ko. Kun mo. Mahal ta kayo, comics. Salamat. Salamat, Lord. Di ang puto gini kayo na. I love you. I love you. Uy,
Pa? Oh, Agoy, sakit ba? Mao na lagi na. Mao na gyud lagi na ba? Ngano din nahagbong man ni siya sa hagdanan, ma? gunit ako rin, ha? Hina lang. Ako rin pabarog ni mo. Gunit lang yun. Ngano naging nahagbong ni siya, ma? Ay, sige, maggunaglantaw na yung duha. Wa na lang yun manaog. Nagtuwad-tuwad sa hagdanan. Hangtod di ti kalbong yun, kay wa naman makabalans. Bali mo, Lisa, ha? Kay nga naman di tinuod, ha? Pwerte magyudi mong li nila. Da. May na lang kay negative ang resulta sa x-ray o nagkapaulit na dahil sinoy Pancho. Namong na lang hinuon si Papa. O, nauwaw pa ako. Nakakita agad ay siya. Ay, nakasabot naman to siya. Nakalitan lang ito maong wa makabalansi o natagak. O, di ba kamatanaw na ako? Kaniyara kayo kung nakabantay ni mo. Wa lang. Ngano ka, uy? Wa lagi. Ay, kabala ka. Mauto'y una o katabusan akong pag-case ni mo sa lips. Hangtod, di pa ta makasal. Promise. Ay, pagduko. Tanaw ko na ako. Ayaw kong puksa ba? Kaya nauwaw na raw pa ko na. Samot pa sila kung gugma ni mo, ana, ay. Wala ba kag dibalik pagka-teenager? Hapakunti karon ba? Ay, nagpa-cute na siya ka. Nindot, itinghagkan ba? Ay, kung gara, good. Ang bili mong kamot, be. Oh. Kili lang unay akong hagkan. Ako isa ni mo. Dili ti ka ipareha sa ubang mga babae nga niagin ako. Iatubang ti ka sa Ginoo nga putli o guaytatsa. Thank you. Huwag hindi ko masihap sa kong pagpaulik. Huwag balipayon ko nga bular ka balik sa gawas. Oh, ano naman ka? Aambot. Kailakon lang ko. Di ka gusto bular ka ko? O sige, ako lang i-cancel. Nakapirma na kag kontrata, uy. Pakiha ka? Bahala na lang. Ayaw. Maghuwat lang ko ni mo, Mix. Maghuwat ko sa imong pagpalik. Lain na, uy. Ako naman sa nuwi kailak ko. Magpaabot ko sa imong pagbalik. Uy, wow! Avocado float? Yes, Mang. Nakapangumpra naman sa kong avocado. Mao na si akong gitinda online karon. Pawalis ako sa mangga, uy. Eh, lami man sa dining avocado float, no? Basta sakto lang gid sa ingredients, Pang. Lami gid na. Mamaligya na sa taog avocado float online. Namaligya na bitaw ko, Mang. Mao bitaw nga avocado float na sa isodron sa akong freezer. Eh, ngano ka? Ngano ni tan-aw man ka na ako, Mamila? Justine. Ay. Saan sa kayo na hunahunaan ini eh? Buhatan na to sila og avocado floats para sa ilang kasal. Kinsang kasal? Kay mao na ko kinsa. Ako sad, kay baon na ko kinsa. Atong kasal? Nisaad ko sa akong gibilin nga suwat nga motambong ta sa ilang kasal sa 1998. Gusto na ko nga ato ning tumanon. Yes! Woo! Muatin na sa inyong kasal na dilaw! Ayun na nagsupak, Pang. Di ka pa, ana. Makita kag balik sa adlaw nga imong gipakaslan si Mamang. Excited na ko! Magbuhat ang daghan nga avocado float, Marcia, ha? Apila na lang sa natuog mango float, Mang. Uy! Regaluhan na to sila og cake at kanang dunay kwarta sa sud aron inigbira nila. Masyak sila silang mabira nga tag 1,000. Oh, sige. Excited na kay kuda. Nganong wa man kay tingog-tingog, Miguel? Hala! Di mo sugot si Dadilo. Dili ka mo sugot, Miguel? Dili ka mo sugot nga mobalik ta sa adlaw sa atong kasal? Di ka mo sugot, Dadilo. Pang, sugot na lang, good, Pang. Gusto ko makakita sa inyong kasal, Pang. Miguel? Eh, sugod ko eh.
Mao to'y pinagkamalipayong adlaw kong kinabuhi. Sugot niyo ko. Yay! Sagot si Tandilo! Oh my God. Kailangan kay ka nagtanaw nilang to, ha? Ninyo di ay mang, pang. Kukuha ni mo Tandilo eh. Ang iyan kayo kasi yung barong. Paduol tagamay, Bi. Ay, dinhi lang ta. May makabantay unya nato. Tingalig magubot pa ang ilang kasal. Hala, nihila si Tandilo. Oy, taka lang ka da. Sipon na gani ko. Sipon? Naman ko kay luha. Quiet na, Justine. Panguha na lang pictures, pero ayaw ka i-display mo sa phone, ha? Okay. Ay, kanindot nilang tanahon. Aw, nato di ay. Uy, gunit-gunit mangog ka sa akong kamot. Makitaan ka sa mga bata, uy. Okay raman nila. Ako makakita. Dali ta magpakita nila. Unya na, sa resepsyon. Di ba ka ma-short ang pagkaon, no? Daghan makayog tao. Megs, pila na yung kalitsyon ng iyong giorder? Duha pa. Ngano di ay? Kung gamay na abot na po kalitsyon. Ha? O na, o napoy 200 ka packs nga mango float o avocado float. Kisa may nag-order. Kibayaran naman noon. O imong pangan ang nasa resibo. Oh my God! Ngano, Bi? Tanawan ninyo ang bago lang naabot ng mga bisita. Tanawan ninyo! Ginoo ko! Niya sila. Gituman yun niya ang iyang gisaad sa suwat. Niya sila! Niya sila! Sila kay nagpada sa mga litson o floats? Congratulations! Happy kay ko nga naka-attend ko ini nga wedding in person. Asli na ako ibutang ang cake. Diha lang tingali tupad sa wedding cake. Dira na ibutang daw. Congratulations. Oh, Oh, I'm so happy for you. wa ko mahibaw unsay akong isulti pero salamat. Lisod kayong sabto ning hitabua pero nalipay ko. Nalipay ko nga nakahimamat mo. Kaya nyo may kitagaan og assurance nga magdugay kiti ay me. Kamu ba'y nagpa-deliver sa napo kalitsyon og mga mango float? Yes, mango float and avocado float. Regalo to nila ni mamang upapang pananinyo. Ang ilang young version. Og ako, ang cake nga dunay surpresa sa sud. Salamat! Dagan kayo salamat! Ako sad, nasa ko espesyal nga regalo ninyo. May regalo ka sabdi ay. Hain mo na. Mo na ang regalo. Nak, meron yung mas nagkidadi ni. Unsa day ni? Nganong Anhi mo pag-honeymoon sa 2021. 2021? Yes! Naana mo sa among time. Sa present time. Justine, imo silang gipabiya sa reception sa ilang kasal. Imong giguba ang malipayong okasyon. Ibalik sila dito. Uwa ko makasabot. Pasamtarogod mi ninyo. Naabot mo ining panahon na pinaagi sa time travel. Ako mao ikaw, V, ining tuig 2021. Og ikaw, Mix, mao si Miguel. Kini si Marcia ang mahimo unya ninyong anak. Og si Justine inyo unyang apo. Ha? Ha? Sige, oy. Ibalik na lang muna ako dito. Let's go! Oy, diin man di ay mo. Kalit lagi mong nawa. Kuan, unya na ta mag-istorya, ma. Pa? Okay ra mga higala, way problema. Sige, hindi mo sa pagkaon, ha? Natay daghang pagkaon din, ha? V, diin man gid ay mo kanina. Kalit gid mong nawa. Ughain naman sila si Vera. Ha? Kalit man sab silang nawa. Na mauli na sila sa 2021, ma. Og amo silang gihatod. Unsa?
O niya na mag-istorya, ma. Sa pagkakaroon, enjoy ulit na. Music maestro! Kay manayo ming Mama Luisa! Sayo na ba? Chitasan pa! Yay! Og dinhi mga higala, natapos kining atong sugilanon. Ikaw, ako. Ako, ikaw. Sa dili pa may hingpit nga manamilit kaninyo, ania ang mga artista nga naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Vera o V, Carol Marie Hikain, Miguel or Migs, Alex Lara, Luisa, og sa papel ni Marcia, Jaylee Haka, Pancho, Ricky Garing, og sa papel ni Justine, John Paul Lara, inabagan ni Clint Garing, Maricela Tumula, Aminadale Nacorda, kining maong sugilanon sinuwat ni Baby Omega Flores, ubos sa direksyon ni Meraluna Tumulak and Alex Lara, musical spinner Jeffrey Gabonada, soundman Aldwin Goli Nacorda, recording editor Lloyd Gabiana. Hangtod sa sunod sugilanon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kining tanan gidalit kanato sa RMN Drama.